Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon ang inyong alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So, kumusta naman mga higala? Of course, happy fiesta sa atong mga kaigsuunan nga mga Dumaguiteños, no? Mga kaigsuunan nato mga parokyano sa parokya ni Santa Catalina Alejandria nga mao naggisaulugan nato karong adlaw sa ato ang tinuig nga fiesta, no? Happy fiesta ang atong kuraparoko din ha, si Padre Monsignor Robert Bungguyan ug ingong manusab si Padre Tata Matias Rendon. May mudto na kanatong tanan ug ang tanan yun nga mga Dumaguiteños, no? Mga kaigsuunan nato nga mga mulupyo ug mga parokyano sa parokya sa Cathedral, no? Santa Catalina de Alejandria Cathedral Parish. Ayan, no? Nahala, no? May mudto na nang hinaot kita mga higala nga na kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas ni ining kamudtuhon. Abino ato po dahil nga timbayaon ug mayang fiesta, no? Talahorong obispo nato, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsuunan nga mga na nagtrabaho usab ng mga kawani, mga empleyado sa DYWC. Of course, si Sister ang ako usab nga kauban sa buhat, no? Si Sister Prechi Umbak, no? Si Sister kining mga kaigsuunan na Sister Lani, no? Sister Lani, no? Kumusta na Sister Lan? Ang ako ang ato usab nga Bandilio 14. Kumusta no si si Yoyong, no? Kumusta na, no? Nanginaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas ug once again happy fiesta kanaton tanan. Bino ari kita mahigala sa CBCP News padayon karon ang panawagan sa tanan nga mga dioceses nga magpadala gyud og mga hinabang alang usab sa mga kaigsuonan nato diri sa may Quezon Province ug ingon usab sa may Bicol Region nga kasamtangan karon nga nangayon hinabang alang sa pagtindog nila gikan sa ilahang pagkaigo sa problema sa bagyo nga uban ka ubay-ubay nga mga bagyo gani naigo po dito sa may Ilocos, no? Dapit sa may Nueva Vizcaya, matud pa all of the barangays sa usa ka lugar dinha sa usa ka lungsod dinha sa Nueva Vizcaya nga perti kong igua walay bisag usa ka barangay nga wala maapektuhin galaliman ka, no? Hala, no? May mudto na kanatun tanan ang hinaot kita ug manusab sa Vatican News padayon karon ang implementasyon sa Synod on Synodality ngadto sa nagkalain-laing mga dioceses o mga kanasuran tibuok kalibutan nga sakop usab sa Katolikong simbahan. Matud pa sa talahurong Santo Papa, ang paghimo sa nasangpit nga kalihukan mao ang paagi usab sa pagdugang panimuyo isip mga sumusunod ni Kristo. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug ari kita sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon wala lain kung dili si Santa Catalina of Alejandria. Natawo siya ni adtong 310 sa Alejandra, Egypt, no? Alejandria, Egypt, no? Unya do na kini siya vision sa atong Ginoong Jesucristo at an early age. So she was converted to Christianity. At age 18, she debated 50 pagan philosophers and amazed of her wisdom and debating skills. Then, ang katong mga 50 ka mga pagan philosophers were converted to Christianity. As old, matud pa, as did about 20 soldiers and members of the Empire family, and all of them were martyred together with Saint Catherine of Alexandria, no? Mga philosophers mahigala nga gilupig sa debate ni Santa Catalina. Matud pa nahimo sila nga mga Kristiyano kauban ang mga sundalo nga nagbantay kanila ug ang tanan sila nga himong mga martir. So, sa karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan o sa kasanta ang kining gitawag nato ang patrona sa Cathedral Parish diri sa Dumaguete, si Santa Caterina, Saint Catherine of Alexandria. Nalalo, padayon ta sa ato ang mga buhat tono ni ining kabuntuhon.
Pero ari na ta manghigala sa ato ang ari na kita sa pamanghigala, no? Ari na ta sa ato ang kining topic. Kabahin na pud kini gihapon sa creed, no? Nya nga ato karong gitagaan og pagtagad mao kining Jesus died crucified, no? Si Kristo namatay og gilansang. Si Kristo gilansang sa krus og namatay. Binoari kita sa first paragraph mahigala, no? The trial of Jesus. Ang matod pa, ang mga Hudiyo dili baya pod silang tanan supak yun ni Kristo. Adunay pipila ka mga Pariseo, no? Nga kuan usab kanang gitawag nato og aminado sa mga gitudlo ni Kristo. No, siya mao si Nicodemus o gingaman usab usa ka prominente nga tawo nga ginganlan og Joseph sa Arimatea, no? Nahimo sila nga mga matud pa higala ni Kristo. Unya matud pa tungod sa mao nila nga gitawag og panghuna-huna, makaingon kita nga dili gid ay ang tanan nga mga kinang Hudiyo supak gyud ni Kristo. Doon ang pipila nga aminado usab sa mga gipang tudlo ni Kristo. Unya makaingon kita nga adunay mga puruhan, no, nga ang sa maong paagi makaingon kita nga ang pagtulunan ni Kristo aduna gyud mga pamaagi usab aron nga dili gyud kini mawagtang, no? Gani bisan pa kung ang mga religious authorities in Jerusalem matud pa adunay daghan kanila nga nagsupak gyud sa gipangtudlo ni Kristo, pero aduna gyud pipila usab kanila nga midawat sa pagtulunan ni Kristo. Yun ang gitawag nato nga ang mga Hudiyo di ay dili gyud collectively against Jesus. Doon na gyud pipila nga matud pa nidawat gyud usab sa pagtulunan ni Kristo. So sa kini kapagtulunan alang kanato nga makaingon kita nga kabubuton gyud sa Dios nga ang iyahang mga pagtulunan pagadibatihan, no? Pagahigot-hisgutan aron nga mas masabtan gyud sa tanan. Naman nga ingon nga gitawag nato og ang kining gitawag nato og ang kining gitawag og mga pagtulunan ni Kristo open gyud sa mga mutuo ug dili mutuo. Muna nga angayan gyud kini nga hisgot-hisgutan, muna nga gikinahanglan gyud ay, no, kining healthy dialogue, no? Healthy dialogue. Na unya all sinners were the authors of Christ's passion. Ito pa kay dialogue man do na gyud pipila, no, nga muuyon do na poy dili kay dialogue man lagi, no? Pagahigot-hisgutan magiday ang pagtulunan ni Kristo. Ug makaingon kita nga kadtong sa dialogo kanang panag-istoryahanay ang dili mudawat sa pagtulunan ni Kristo maoy matud pa hinungdan sa pagkamatay ni Kristo, no? Katong gitawag nato sa in English og mga sinners, because in the process of dialogue dunay negative, dunay poy positive, dunay mudawat, dili pud mudawat. Kadtong mga Hudiyo nga di gyud makadawat, muto sila gitawag nato og author sa kamatayon ni Kristo. Unya kun ato na siyang tanawon sa lalom nga pagtanaw, dili lang ang mga Hudiyo maoy usa sa mga nakatampo sa kamatayon ni Kristo, kung dili ang tanan nga mga makasasala nga di gyud mudawat sa pagtulunan ni Kristo, no? So diha ta dapit mamalandong, no? Sa atong kinabuhi do na gyud panagbangi mismo sa atong kinabuhi diha sa atong kasing-kasing sa pagbuhat og maayo og sa pagkimatud pa pagsalikway. So mana nga kutob sa mahimo, no, basta matud pa ato lang gyud nga paningkamutan nga ang mga pagtulunan ni Kristo maugyod ang atong paningkamutan nga kapuy-an. Of course, adunay panagbangi usahay, no, the cons and the pros and the cons sa mga pagtulunan, pero ang importante nga nasayod kita nga si Kristo, ug mituo kita og misalig nga si Kristo mao gyud ang tinubdan sa matud pa pagtulunan nga sarang makagiya kanato. Unya kining kabahin sa pagsulay ni Kristo, no, the trial of Jesus, ang trial ni Jesus has something to do with our senses, no? Kita mismo mao'y muhukom, no? Kay gikuan man lagi, no, kanang gikuan man lagi, no, kanang gitrial ba kanang gitimbang-timbang, no, gibutang sa paghukom si Kristo, pero kita gyud di ay yung mga tao, no? When sa tato pa hangtod karong mga panahona si Kristo gihapon is under trial, no, nga kitang mga tao mo ay muhukom, no,
kung anha ba kita kang Kristo o dili ba. In other words, we are the ones responsible for all our decisions. Kung matud pa musunod ka kang Kristo, apil ka kaniya, apil ka sa iyahang grupo. Kung musupak ka, matud pa usa ka sa mga nisupak ni Kristo. Dili ka ta malimot nga ang hinungdan, no, nga gilansang sa krus si Kristo mao ang mga tao nga misupak sa iyahang pagtulunan, sukad pa kaniadto hangtod karon. Kato pa, all sinners are responsible for the death of Jesus. So man nga kita manikamot kita, no, dili kita mo kumpiyansa ning atong kinabuhi. Kutob sa mahimo ato yung sabto ng pagtulunan ni Kristo ug ato yung tagaan kining bili sa atong kinabuhi ug ato gyud kining puy-an aron nga kita sama sa mga gihimo sa mga tao nga doon nga nagsunod kanunay kang Kristo, maangkon gud usab nato ang iyahang ang iyang gisaad nga kaluwasan. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas, ug once again happy fiesta mga parokyano sa Santa Catalina de Henria Parish o Dakbayan sa Dumaguete. Ilabi na gayon ang atong korparuko din ha, si Monsignor Robert Bongguyan. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.